Daday, Pa. gravity ka ba? Gravity nga. Ngayon na itong damaga mo. Inisip mo? Tuko ating mabingal. Day, di ba mumura ka damdama? Uy nanak, dati pa panak, panak di dyan, da ko ha. Kumpaya. Aganad ka. Agan na, tampay mahit eh. At dati dantrak itane. Dantrak! Inya nga dantrak! Adi nga isang apulo dalig na ngalugan. Hanga dantrak di awag jay anak. Nangan nga Rob. 10 miler. Day, Apa yan anak? payag ka nga si Katipi nakagwapo ito buong mundo. Iwan aki payag aki, pinakagwapo asay, tinagmayatan nga ay. Nung sakti pinakagwapo ito yung buong mundaw. Amin kami, bulag. Ay, mas tipandangan mo na ka. Talagan sa nabisinan ka. Dun sa inaramid yung school Wanda, day. Kaya niya nga itinubrayo tatay. Ka nag-drawing ada, day. Nag-drawing kayo? Mm-mm. Niya nga iti-drawing yaw. Baka kinruot. Baka kan rule out. Pakita man, garaw, iti-drawing mo. Awa Mike! Naglinis mo notebook mo na eh. Ay, natunga juruti ta. Inibusin na di bakan daday. Nya! Ini po si baka. Kaya, ayun na tigur di baka. Manawan daday. Nya! Imanawan. Ampay no si Katibaka dadi. No naibos di rooten di ka pala pumanaw. Nya! Ano? Natingubi nga eh. Sel! Sel, may katimanak. Daday. Tugo ka man to, ita dati damagag. Ampay kanutan nakiapa ka man diskwilaan yawn. Asa-asaran da daday. As-asar rin da ka, ampay niya tipang as-asar da kanyam. Bagbagada nga nalaad ka kanaw. Nya! Lalakad! Wan, rupa ka kano nga bakal. Nya! Agruro pa nga bakas! Kaya inya nga tinaramid mo anak kao. Gumawi. Kanyada daday. Ay, pimawi ka kanyada. Kaya inya nga timbagam kanyada anak. Imbagak dadi nga. Umapal kayo lang Nya! Dahil pa nakigistilan, balan ko nga yun. Na. Ay, di ba dati exam yung tatatimat? Wala daday. Kondisyonan ka. Nung makapasa ka, at dati 500 mo into numalum kanya. Mayat? Mayat, daday. Dati ti allowance mo crowd. Lalay nga ma. Tantandaan na, nung makapasa ka, at dati 500 mo into numalum kanya. Nya. Sige, crowd, lalay nga. Kanana ka. Lalay nga ma. A few moments later. Nay, daka magaya man na nakaw. Kumusta nga di eskwela? Daday. Mait. Ayat agrowd. Di ba ako nang daday, at dati 500 ko na pasanak ti mat. Kaya anak, di ba ito ti promise ko kanyam? Congratulations, daday. Wow, nakapasa ka anak? Nakatipid ka ti 500, daday. Yeah.